O ni mga kaigsoon, no? Sa kini kasakripisyo alang naso. Sa uban mga igsoon nga mga tingali kung dunay uban na dili jud ganahan sa ingon ini kada gabi pwede na nila gamiton na makarason na uwan na nagitunaw. Pero salamat na to din igsoon kay wa ni makapabanda na to. Tinuod na yung panahon sa iwa ko din kamo sayod na on sa rason. Pero kung ni ako, sayod po mo nga todo sa kritisyo kita, todo with support tayo. So, kita singkasi na support lang. Kita lang po na to sa mambing, tungod kay sakto na po na to ang ilang sitwasyon ng isyoman. Hindi po siguro maingon sama ni ini na muabsin sila kung mayo pang panahon kay ato po sila ng maluan kung sa po ang ilang kinaiya. Madasigol mga kaigsoon. So, doon yun na to na ako siyang i-message kaya kanina kung unsara ang mapawa kaya mga man do'y kasabutan kung pa niya wa sila magkatubinig yung tungod kay abot na nalimot siguro siya busy siya pa sa sunod na lang kuno sa pado sige malapot kay ulan lagi ini nga gabi mga kaigsunan ingon nga mo ni ang ikanapulo nga gabi sa ato kapag sanong o pag doyo sa programa sa ato nga kamisyonan. Nahanay na manidaan ng mga programa, ng mga balasawan. O ni ata sa ikanapulo kabahin. Ang bahin ako dinigsoon ang uluhan. Pag-practice sa hilabihan kamanggihatagod. Mao na ang uluhan. Pag-practice sa hilabihan kamanggihatagod. Sa to pagkining pagkamanggihatagod, ang ini praktison. Kaya kung dili ta praktisado ni ini, bisan ubay-ubay pa ta o ikahatag, kaya wa ta mga anas, wa ta mag-practice, posible tubuan ta o kakong. Tubuan ta o kadalo. Muna, ang uluhan palang narin pag-practice sa hilabihan kamanggihatagod. Doon ay uban nga manggihatagod, pero mura ko imong tanawon, mura o in-screen, baliluloy. Kaya ako, sa mo tanong man sa kumunahon na, meaning nga ni in-screen, pilion. Mo man na, mata. Muna nga, ngayon din pag-practice sa pagka-manggihatagod. Kaya nabitaw sa Adventista, gaihaw siya manok. Sa diha nga na isudlan niya pila kaunod niya patangan niya sabaw gihatag sa bata siya dong gihatag ni sa tong silingan yaton ingon ang bata katulo makabukirang silingan duha ka silingan gitagaan ingon ang bata ang isa ka silingan tayo siya ingon ang ama ayaw kay dili ko na tigatag bila siya makaihaw di po siya manghatag sa to pa, magihatagon pero in-screen, di ba? Na ay wala matagae. Kaya, ayaw na. Dahil po na sila, o sila po yung makasulat. Kung sa ako igsoon, ako itong ibasa-basa, o niya ako rin yung kung usa sa mga importante. Maragi akong nakakuha sa akong cellphone. Pero ako to siya hindi basa tanan. Kung sa material mga kaigsunan ng mga pagkaon, na mga tao nga naay daghan makaon apan dili makapakaon. Ato sabto na. Doon ay daghan mga tao di ta ka-mention kinsa ni, di ta kalito kinsa ni. Pero doon na joy daghan. Bisan ikaw, kabalo na kaong kinsa na nahisapta ni mo nga naay daghan makaon pero dili makapakaon. Napoy uban usahay nga mga tao nga dili daghan ang makaon pero sige pakaon. Ha?
Uban daghan og makaon pero dili makapakaon. Napoy uban na dili daghan ang makaon, iko ra jud. Pero sige og pakaon. Ang importante sa tao igsoon kanang dili dagdaghan og makaon. Kana bang importante nga makapakaon di ita. Kaya kung unsa man imong kadaghan, kung dili ka makapakaon. So, wala ba kinahanglan nga daghan kag pagkaon? Ang importante nga kita igsoon makapanghatag makapakaon ta. Igsoon. Kubantay mo sa ipakaon ni Ginoong Hesus nga pila ka libo? 5 ka buok pan o pila ka isda, Brother J? 2. Pwede man to taguas bata kay iya man to. Iya man to. Pwede to niya tagaan pero iyang gi-offer nadto kang Ginoong Hesus. Iyang gihata sa atong kinabuhi sa pagkabanggit. Ang ato isyo ko usahay bali. Kita ang tao usahay mabali. Ganuman. Mag-uulta kung nahurot ang atong linoto. Mr. Brigadier. Di ba? Mag-uulta, magluto na, may kita mag-uulta. Nga ang atong giluto nahurot, mabitaw nga maniguro na ng bird. Sundidaan na pero ha? Basig makurot. Naguandaan mitras sa iyo pa. Bagi ang atong huna-huna. Kung maghigay ni ay tayo soon, bahala na og nahurot og gitilak-tilaan ang atong minuto, ang importante nga nakapakaon ta, nakapanghatag ta. Ang radikal mga kaigsunan ng mga pagkamangyatagon, nagagigan ka nga sa kasing-kasing nga puno sa Espiritu. Sa ito pa ang pagkamangyatagon kay sa tao, nagagigan ka na igsoon sa ilalom sa imong kasing-kasing ug puno na sa pagmando sa balaan nga Espiritu. Kini nga pagkamangyatagon igsoon sa mga magtotoo, bunga kini sa pagbukbo sa balaan nga Espiritu. Sa ito pa ang pagkamangyatagon sa mga magtotoo, usap kini kabunga sa pagbukbo sa balaang Espiritu. Talabang ang ilang gugma sa ilang mga igsoon o ang gugmas buluhaton sa Dios, mas mulabaw pa kaysa gugma sa ilang kwarta o mga kaptanan. Dili nila balihon nga bahala naman ni ugsa basta makapanghatag ka, makaabil ka sa buhat sa Ginoo. Mga kaigsunan, ang pagkamangyatagon na himo kining Ebanghelyo nga buhi. Nga naman, Mateo Kapitulo 10, versikulo 8, nadawat nimo nga walay bayad, imo sang ihatag ngadto sa walay bayad. So, imong nadawat nga walay bayad, imo sang ihatag pagkaigsunan ang Mateo 10, ngadto sa walay bayad. Ang punto ba mauni? Ang punto. Ang tanan nga atong nadawat gikan sa Dios, sa mali, kanang nadawat nato gikan sa Dios, kaluwasan, grasya, kapasayloan, panalangin, di paningkamutan, pinaagi sa kwarta o pag-ubuhan. Huwag ka maningkamot ini, wala ka ito, gibayaran ni wala. Ni kini, soon, gasan ini sa Dios. Busa, ang tinguhan sa Dios mao. Nga kung unsa ang libre nga imong nadawat gikan sa Dios, libre usab di ay kinini mo igsoon ihatag o ipaambit ngadtos uban. Sa ito ba, ang atong nadawat nga gikan sa Dios kung wala kini pabayad sa Ginoo, libre man
ato usab di ay ning ihatag ngadto sa uban nga libre o wala kini bawat bayan. Nganuan, ang buhat 20 versikulo 35, mas bulahan ang nagadawat, ang naghatag kaysa nagdawat. Tubanteros ba daw? Sige lang pangayo. Sige lang pangayo. Ikaw kasi hatag mo, huwag ka makapsin. Huwag ka makulang. Sige lang, sige pangayo, huwag trabaho mo. Mo, nag-iila, sige lang yung pangayo. Pati pasabot kayo na ngayo, ulam. Mangayo pa rin nagdabuhong na. Mo na nga, mas labi pang bulahan ang naghatag, 20-35 buhat ka, kaysa kagdawat. Sa espirituhanong na, sa, paano to, material, dinita sa espirituhanon. Sa espirituhanon, iksoon nga pagkamangyatagon, sumpay maning ako sa isa-isa ni Sister Tita Gabi. Nga si Pedro, sumpay man sumasa akong ibasa. Si Pedro o si Juan, misulod sa ano to, sa isa ni Sister Tita Gabi. Sulod sa templo. Alas 3 sa hapon, misulod si Pedro o si Juan sa templo ang tungong aros makampo. Ug dunay usa ka bakol, ug kining bakol kinidaan sa iyang pagkatao, alsakon kini igsuon kada adlaw ibutang sa templo, kada nagsimba, ibutang sa templo. Ang trabaho sa bakol magpakitimos. Dito sa puntahan, mao'y pagsulod ni Pedro o ni Juan sa buhat 3, na sumana sa saysay Sister Tita Gabi. Buhat 3, Kapitulo 1, hangtod man sa 10. Sa versikulo 4, sa diha nga nisulod si Pedro o si Juan alos makampo, naa diha ang bakol sa puntahan. Si Pedro mitanaw sa bakol. O ingon si Pedro sa bakol, tanaw din na mo. Giingnan ni Pedro ang bakol, ari ka tanaw na mo. Ang bakol igsoon, sumala sa Sulilano, nagpaabot kini kung unsay itunol ni Pedro. Nagpaabot siya sa pagkayatan ni Pedro, mangis Pedro bata. Ang versikulo 6, si Pedro, ingon, mag-isa-isa naman yung gabi ni Sister Tita. Pero ato ning i-drive kay mamalipod sa ako. Ato ning sakto galing. Sa diha nga nagpaabot ang bakol, unsa itunol ni Pedro, kay Ingos Pedro, tanaw na mo. Ingos Pedro, wala ako'y salapi, wala ako'y bulawan, apan ni ay akong ihatag nimo. Ingos Pedro sa bakol. Unsa may ihatag ni Pedro? Ingon siya, sa ngalan 3 na, buhat 3, versikulo 6. Ingos Pedro, sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon, tumindog ka o lumakaw. Bakol ha? Bakol siya nga nagpakilimos. Nagpaabot o sa ihatag ni Pedro. Ingos Pedro, tanana mo, nitanaw ang bakol ni Pedro. Ingos Pedro, wakay kwanta. Wakay bulawan, ihatag ni mo. Ingos siya, wakay kwanta, ihatag ni mo. Wala kay bulawan. Apa ni ay akong ihatag ni mo. Nagpaabot ang bakol, Ingos Pedro, di akong ihatag ni mo. O sa ihatag ni Pedro, Ingos Pedro, sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon, tumindog ka o lumakaw. Igsoon, usa ka dako nga milagro. Kung basahon ni mo ang tibok prinsipulong na laro sa 10, Kapitulo 1, laro sa 10, ang bakol na kalakaw. Milagro. Aming kahon ni Pedro naman. Pero lunay milagro, mga kaigsoona, nga nahimong nakalakaw ang bakol. Ako igsoon, naka-experience na kong milagro sa akong ilabuhi. Sutihan tamo igsoon, dito pa ko sa dito pa ta sa Sinter. Si Isaw malindig soon na stroke. Dito naman si Isaw nagtuyo sa Mabini, sa Rojas, sa mainit. Na-stroke si Isaw. Pag na-stroke Isaw, grabe ito naman ni Isaw kasugod. Kaya naibong ko si Isaw nga taga Mabini dito, pero magsimbahan sa Sinter, ako siya ipagkutana.
Kadaghan simbahan ilabyan. Siya, di ko ganahan mo simba brado ulit. Mo ginayang sulti. Di ko ganahan mo simba ulit. Si Isaw pinakalayo sa tanan sakop sa season center. Pero pinakasayo. Tumatay ka brado ulit, di ba? Isaw. Muadto ko ka na sutso. Na si Isaw. Makabot ko ba na sutso. Na si Isaw. Pero di ka sayo. Siya, mauna hinumdam na ganinin ko ng simbahan. Kaya magbayang dito, ako na nang nasimbahan, pero hindi naglugan ko sugod. Di ko kaamaya na. Malit. Pero sa'yo na po tumuli. Di pa mahuman muli na. Kaya katarungan, naapay balisod na napaw. Basta mga iyan. Kalau isog na stroke si Isaw. Pagka-stroke ni Isaw, dito na mo kasuot. Wanto ka rin kong mapayang, manabo ko dito, makita ni. Dahil na, mangis na sa mangis, nabo mo to. Pwede na mo kasuot. Doon sa kitabuan sa diya ka na-stroke si Isaw. Gitawagan si Liling Jula. Kaya uyuan sunod ni Jula. Gitawagan ha? Gitawagan si Jula. Nga paatuon dito. Paubalon si Plaza. Kay paampuan. Hingnan ko ni Jula, pre. Na si Tatay Isaw na-stroke, pre. Kunya, naggrabe na. Patuon ko nung pre. Ikaw bisa pinag-ingon siya, anak ni Isaw. Ako giingnan na patuon para kung ibawal ka. Kanino po ni Isaw. Dito may mga iksunan. Una na mong tutulunin ni Roger. Na-stroke na si Isaw, nasakit na, pero makalito, makakuha pa, makaila pa, makabuka pa na ta. Ha? Ayaw, no? Oo. Kubas ba rin doon? Kubas ni Roger? Oo, lagi. Sakto. Sunod si Bana Isaw, nagmuli naman si Bana Lolo. Sunod, ibutan ako mga bulan kapin. Gitawagan na po si Liling. Pato ko. Tuharap namin ni Liling kanto. Pag-abot na ko dito Isaon, kinimilagro yung ganako. Ako ikasulti ninyo. Si Isaw di na makabuka mata. Di na makasulti. Plastado na sa banyo. Naghilang na mga bata. Sulti sa sako. Siyempre, salamat kayo ni Aka. Oo kay Inos na Brad Parililing. Isya, amo na ng pampuan. Iko, kung sa manibig na siya may istorya, siya hindi na. Tulo na nakadlaw. Pero may tipi yung lugaw ganyo sa iluwa. Kaya nautod yun ang lugaw iluwa. Pagkabot na ko ni Sunsoon, piyong yun si Isaw, mapiyong. Igulitan ko gamot. Ikaw na Isaw, kumusta? Paggulit na ko sa gamot, Isaw kang Isaw, si Isaw may briefing. Pagkumot na ko, di kumot po siya ba? Pero di na pensado. Di briefing siya ba? Iko, buti pasabot na kapatid. Iko si Elder Plaza ni. Mana? Hindi, buyan akong gamot. Moro ito, pag-briefing ito, nang nilulo na ito. O si Elder Plaza ni. Istorya sa amin sa katong iyang mga anak, kami ni Isaw. O kami ni Marilili, ito yung mga anak. Nagyod si Isaw ka. Sa mga usang ka oras, siguro may rumen dito na himo o kamay o ibali. Kung baga sa pari pa sa kalana, himo o kamay ng mensahe. Iko ako ang bitambal. Bining ato rin mo din eh, hanyo o na natong ino. Iko na Isaw, kung nakadungog pa ka, hanyo o na itong ino. Tukyan rin na ito. Human ito mga kaitsunan, mga paghuman, mga 5 minutos sa siguro ang ato deliberation, istorya may. Kanya, hapon naman, iko prin, muli na ta. Iko pran Isaw, mangulit kami. Usahan ako kami lang ng Isaw. Pag-ingon ako kang pran Isaw, muli namin. Nibukas si Isaw o misulti. Pag-amping mo, pran. Grabe kami lang bro. Basta Isaw lang. Naglibaw ako malibog. Di na makatitog! Di na makabugaw, mandang. Wala kang tanan. Pero pag sanghin ako, kuman ako pag himong kamay nga, pag minsan, ikaw na Isaw mo rin hindi na kaya ng mga bata. Nibuka ang mata, nakalito ko siya, pag-amping ko bra. Di ba nagkising diya mga bata? Pas nila na milagro. Wala na, ang milagro mga Isaon,
Kadtong Apostol Pedro, pag ingon ni Pedro, wala ko'y ihatag ni mong kwarta, wala ko'y ihatag ng bulawan. Apan sa ngalan ni Jesucristo, niya ko'y ihatag ni mo, sa ngalan ni Jesucristo, tindog og lakaw. Usag ka dako nga milagro iso. Nayupat ka puta, punto nini. Sa makatunan nato ni ining versikulo. Una, ang milagro magsugod. Ako ni gikopya iso, mali ang dito sa akong balasaw. Ako rin gikopya. Way kapin, way kulang ni. Ako gikopya. Ingon din eh.